kuya og palabad. Pagkahuman, dito ko magdula sa mansyon nila senyorita. Kay ako siyang kaibugon ani akong bag-ong dulaan. Magdali ko bi. Sayang bata suguon oy, ganina ra ko nagpaabot diri. Kuya, kuya. Oh. Maayo kay na anak ka. Unya unsa man daw? Wala ko kahulam mo tapok ay. Ngano man daw? Ilang gigamit? Unsa man imong gidala? Ay, magpahimo ta kog palabad ba? Bihimuan ta ka be. So testing eh dahon sa mangga. Ayaw paggamit atong dahon sa lubi kay hinay kay tumutuyok. O testing ni ito kaw. Tayo lang ka karon kuya, pag hinay kini. Testing eh gani. Ala kuya, kusuga ay. O tanawa tisoy. Perting kusuga. Kusuga ni kuya no. O tanawa di pa jud ka mo tuo permiro sa kuha. Gani kuya no, wala ko nito si mapirmiro. Pero kusog man di ay kayo. Dili lang sa ka kuya ha. Oh, asa man di ka mo agto? Kabalo na ka kuya kung asa ko. Wadto na po ka sa mansyon no. Paibugo na po nimo si senyorita na imo ang bagong dulaan. Unsa pa peng? Unya kuya, moadto na ko. Mami, aron sa dita mangupras? Ingon ka mami, mangupras na ta kay para makasuldo ka kay Lucio ug kang Claire. Awa mami, ni absent ta pud si Lucio. Kay di man gud ka kabalo manwildo. Si Lucio na lang ito sa kuha, 3 days na siya mag-leave kay na siya lakon, importante kaayo. Na mao ba di ay paliti ko gatas mami be. Gatas na pod. Bag-o ra ganit ka gipalitan og gatas, nahurot na. Nahurot na, gikilaw man ako. Le, ali sagod. Tabi-isa ni bayabas mami oy. Unsa man Rina? Utangi sa gugo gatas. Asa man ko mangutang ila Brian? Ayaw lang dito kay dako pa kog utang, ila nungsan na kay gamay pa kog utang dito. Pila man ka bok? Pila ka Maria? Duha. Sige, Duha. duha. Duha man to kabuk gatas. Akong timplahon ng isa, kilawon akong isa. Na, naa na pud si Tisoy oh. Nagdala na pud og bagong dulaan. Padulong dito sa mansion ba? Nagiinog ay. Uy, si Tisoy man ang nagpadulong diri ah, oh. Senyorita, kamusta? I'm fine, thank you. I'm beautiful always. Wala kay napansin sa kuha? Na, nakagigunitan dahon. Dahon bitaw, tan-awa lang ron. Unsaon din na nimong dahon? Kadagan akong dahon sa bayabas, oh. Tan-awa ha? Kita ka to? Hala, kusuga mo tuyok ato, oy. Pahirama daw ko Tisoy. Paghimo, kadali ra himuon ani. Daw, be? Ay, ingon na naon ra day paghimo. Ingon din ako si mami. Mami! Mami! Pahimo dayon para makadula na ta. Tan-awa senyorita ha. Ano naman sa ka Maria? Dako naman kay kababa. Mami, buhati ra kog kuan ang dulaan ni Tisoy. O, kusog kay mo tuyok ba? Ha? Ano na? Dahon mami, gitusok niya pagkauman pa jud mo tuyok. Ali ra gud diri Tisoy kay tan-aw na to nagyunsa nimo na pagbuhat. Dali na oh. Buhati si senyorita para magdula mi. Daw bi, tan-aw na to. Ay, sayo naman na kay ni Maria. Kadali lang ha kay daghang kay tagdahon sa mangga o magkuha sa ako. Tisoy, buhatan ko ni mami, mas kusog pa na mutuyok ang ako aron. Sulayan jud ni ron kung kinsa dulaan na kusog mutuyok. Tan-aw na turon syempre ako ah. Mami, pagdali. Okay na siguro ni kusog na ni mutuyok ba? Ako na ning ihatag ni Maria. Rina, senyorita, kay ako nanghatag siya ang gatas. Sorry to, sabay na ta. Maria, anak, dara imong dulaan oh. Tan-awa ron Tisoy, kusog kay na mutuyok. Ambi daw mami be. Dara anak oh. Yay! Senyorita, imong gatas. Ibutang sana sa kusina, yaya, kay unya na nako nakilawon. Tisoy, dali. Tan-awa na to naron senyorita kung kusog ba na imuha. Kusog malamang kasi mami man nagbuhat ani, dali. Nge! Lingawas akong anak uy. Uy, wala man tuyok kang Maria. Uy, hala, ngano ni nga kuha, dili lagi ni mo tuyok. Ingon ka senyorita, kusog na mo tuyok imuha. Dili man lagi. Ngano man eh? Mami, dili man lagi ni mo tuyok. Na, napansin jud ni Maria oh. Ala nga madi mapansin nga wa man jud ni tuyok. Alis ako diri Maria kay atong tarungon. Senyorita, dili mo tuyok. Mami, unsa man ni mami, dili man ni mo tuyok nya katisoy kusog kaayo. Dili ka balo iyang mami. Tisoy, buhati sa si senyorita be. Rina, dili man ako nagbuhat ani si Kuya Dodong Pawix man. Na, unsaon ako ni Maria nga di man ko kabalo. Ay, mami, unsa yung naman gani kay down ra man gani na. Senyorita, tan-awa kung dulaan, kusog kaayo ni ron. Dili Dili ka balo magbuhat ato Maria. Senyorita oh, si Tisoy mo hinungdan ba? Tanawa, senyorita, kusog kaayo. Maria, dito na diha kay magbuhat ta tag.